atong episode karon sa Weekend Review. Ang Municipal Agriculture Office pinaagi sa makanunayon nga pagsuporta ni Mayor Joseph Achacoso Ranyola sa programa ni ining pag-atiman sa mga iro ning pahigayon og libreng pagpangapon o paglaygit sa mga iro uban sa pagkikigtambayayong sa Provincial Agriculture Office. Para sa dugang detalye, ania si Joanna Marie Rosario. Usa ka libreng aktibidad sa pagpakapon og laygit alang sa mga iro ang gipahigayon ni adtong October 10 to 11, 2024 sa Tejero Basketball Court. Kini nga inisyatibo nga kabahin sa programa sa pagkontrol sa populasyon sa mga hayop, nagserbisyo sa mga hagnaanon nga daan ang nagparehistro online. Ang maong kalihukan gisugdan pinaagi sa usa ka courtesy call ngadto sa OIC Mayor, Vice Mayor Jefisto Bagar Jr. na nagpakita sa kaimportante sa programa sa pag-atubang sa kadaghanan nga stray animal sa komunidad. Ang mga veterinaryo gikan sa Office of the Provincial Veterinarian Bohol ang nanguna sa mga operasyon. Diin, 35 ka mga pagkapon ang nahimo sa unang adlaw o 26 sa ikaduhang adlaw. Ang mga staff sa Municipal Agriculture Office mitabang sa tibok duha ka adlaw nga kalihukan. Ang mga partisipante o mga organizer nagpahayag sa ilang pasalamat sa OPV Bohol tungod sa ilang panahon, paningkamot ug kahanas. Ingon man usab sa Tejero Basketball Court nga nahimong venue pinaagi sa suporta ni Barangay Kapitan Joe Ace. Pinaagi sa pagdala sa mga iro sa maong aktibidad, ang mga tag-iya sa mga hayop nakabuhat og dakong lakang sa pagkontrol sa populasyon sa mga stray animals ug sa pagpasiugda sa responsableng pag-atiman sa mga hayop. Ang OPV Bohol team usab nag-edukar sa mga partisipante bahin sa kung giunsa ang napakapon nga mga iro dili na mogawa sa ilang mga panimalay nga nagpakunhod sa risgo sa pagkatakod sa rabies o mga aksidente sa kalsada nga naglakip sa mga iro nga naglaag. Ang malampusong kalihukan nahimo pinaagi sa kolaborasyon tali sa Provincial Government of Bohol o Local Government Unit of Hagna, uban ang suporta sa Municipal Agriculture Office. Kini si Joanna Marie Rosario para sa atong Week and Review. Sa laing bahin, ang atong mga tinugyanan sa bantay dagat o mga miyembro sa Duero, Gindulman, Hagna ug Anda kundughan nagpahigayon og panagtigom dinhi sa lungsod sa Hagna aron sa paghisgot kabahin sa pagprotektar sa mga marine protected area sa kadagatan. Ania si Jojo Lagari para sa dugang detalye. Nitong Oktubre 15, 2024, ang BIFAR diin arog BEMO ipahigayon og orientasyon mahitungod sa Marine Protected Area o MPA. Governance and Management Effectiveness Assessment Tool MIT Tudero Gindulman Hagna Anda o Dugha Network. Dugang kaalam sa pagpanalipod sa ato ang MPA o Marine Protected Area sa pagpahingusog sa pagpatuman sa balaod sa mga sanctuary ning atong lungsod ug sa mga kaubanang dapit sa maong network. Gipahibalo usab ang pagpahiluna kung unsaon ang pagbugna sa usa ka lig-on nga grupo magbabalaod nga nahisubay sa lokal nga ordinansa sa matag lungsod. Ipahingusgan nga ang matag asosasyon sa mga mananagat dunay tulubagon o obligasyon sa pagpanalipod sa mga sanctuary aron ang pagpanilipod mapalig-on ug dili lamang mosalig sa lokal nga pangagamhanan nga tigpasunod sa balaod kay sila ang unang dunay tulubagon sa kalina ug hapsay sa ilang lugar habig sa atong kadagatan. Tuyo usab niini nga ang maong Dugha Network maapil sa usa ka kompetisyon sa pinakamaayong pag-ariglar sa mga kalikupan o kinaiyahan sa kahiladman sa atong kadagatan sa probinsyal ug human ini ngadto na sa nasyonal. Ang maong network na ningkamot nga ang matag LGU nga makabot o maabot ang mga panginahanglan alang sa kadaugan sa maong kompetisyon. Ubos sa opisina sa Bantay Dagat Task Force, kini si Arnulfo Jojo Lagari Jr. Sa laing bahin, ang lungsod sa Hagna nakadawat og pasidungog gikan sa Kalahi Seeds ug kini gitunol didto mismo sa buhatan sa mayor. Uban kang Mayor Joseph Ranyola. Ania si Elizabeth Orias alang sa dugang detalye. Ang LGU Hagna pinagi sa paningkamot sa mga personnel sa Kapit Bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services
National Community Driven Development Program Additional Financing kon Kalahi Seeds NCDDP-EF nga nagdumala sa maong buhatan pinanguluhan sa ilang competitive nga area coordinator nga si Ruth B. Kahulugan mipatuman og nagdumala sa pundo nga gihatag sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD sa LGU Hagna nga nahiuyon sa mga balaudnon o mga palisiya sumala sa DSWD ug ang cash counterpart sa LGU ug pinaagi sa giya sa DSWD ug kapangyarihan at kaunlaran sa barangay kon KKB sa panahon sa implementasyon ug liquidation nga walay mga anomalya ug nahiuyon sa wala pa ang deadline nga giset sa DSWD ug pinaagi usab sa pakigtambayayong sa mga barangay officials ug mga volunteers. Gumikan niini nakadawat og awards ang LGU Hagna. Pinirmahan ni Ma'am Charlene Marie Lucero, ang Regional Director sa DSWD Region 7. Si Mayor Joseph Ranyola ug ang MPDC designate sa Hagna nga si Teresa Gina Ranan mapasalamaton sa maong award ngadto sa mga taong nagpaluyo niini ug malaumon nga mo qualify pa ang Hagna sa sunod nga pundo sarang makatabang sa atong mga kabaranggayan. Ug kini si Elizabeth Orias alang sa Weekend Review. Sa laing bahin, ang PCL Anahawan Southern Leyte Chapter ning bisita dinhi sa lungsod sa Hagna aron sa papahigayon og benchmarking. Kabahin sa mga maayong gipangbuhat sa lungsod sa Hagna may tungod sa pagmaneho sa basura. Og karon, ania si Olive Tan alang sa dugang detalye. Kaniadtong Oktubre 15 tuig 2024, ang Philippine Councilors League Anahawan Chapter gikan sa Southern Leyte pinanguluhan ni Vice Mayor Nestor B. Vestal mibisita sa munisipyo sa Hagna alang sa usa ka benchmarking activity nga nagpunting sa mga labing maayong pamaagi sa solid waste management sa lungsod. Ang delegasyon mainiton nga giabi-abi sa mga lokal nga opisyal pinangunahan ni Vice Mayor Tefisto Pagar Jr. Kauban ang mga SB members niini ug empleyado sa munisipyo kinsa nagpakita sa tradisyonal nga pagkamaabi-abihon sa lungsod sa patunob ug sab-ong nga mga seremonyas nga naghatag sa mga bisita ug mas lawom nga pagdaig sa adunahang cultural and tradition sa Hagna. Ang pagbisita mitutok sa pagsabot sa labing maayong pamaagi sa Hagna sa pagdumala sa basura, ilabi na pinaagi sa ilang Materials Recovery Facility or MRF nga usa ka inobatibong inisyatibo nga nahimong modelo alang sa ubang mga lungsod. Ang Hagna nakaangkon og pag-ila sa iyang MRF usa ka hinungdanong puhunan sa local government unit ubos sa administrasyon ni Mayor Joseph Ranyola nga adunay dakong papel sa solid waste management program sa munisipyo. Sa pagbisita, gitun-an sa mga opisyal sa Anahawan ang operasyon sa MRF o gipaambit sa mga opisyal sa Hagna ang teknolohiya, mga pulisiya o mga estratehiya sa pundo nga nagpalambo sa pasilidad. Usa ka presentasyon bahin sa Integrated Waste Management System sa Hagna ang gipakita nga mitutok kung giunsa sa lungsod ang pagdasig sa partisipasyon sa komunidad sa pagbulag sa basura sa matag panimalay samtang nagpatuman sa hugot nga mga regulasyon aron masiguro ang pagsunod. Ang PCL Anahawan Chapter mipadayag sa ilang dakong pasalamat tungod sa mainiton nga pagdawat ug sa oportunidad nga mahimong kabahin sa produktibong panag-istorya. Ang pagbisita nagtimaan sa usa ka dakong pagbinayluay ug kinaadman tali sa duha ka mga lungsod nga nagpalig-on sa pagkapangulo sa Hagna sa inobasyon sa kalikupan ug sa ilang amdam nga mutabang sa ubang mga LGU sa pagpauswag sa maluntarong mga gawi. Kini si Olive Lane Tan alang sa Weekend Review. Sa laing bahin usab, ang Couples for Christ Gawad Kalinga ning pahigayon og National Leadership Meeting dinhi sa lungsod sa Hagna. Atong sayran ang kinatibuk ang taho pinaagi ni Jester Montederramo. Ang Gawad Kalinga ug ang mga leaders sa Couples for Christ gikan sa nagkalain-laing dapit sa Pilipinas nagtigom sa lungsod sa Hagna alang sa usa ka leadership meeting niadtong Oktubre 18, 2024. Ang maong kalihukan gipangunahan ni Willie Bagsarsa usa ka Hagnaanon ug ang kasamtamang presidente sa Couples for Christ Quezon City Chapter. Sa ilang pag-abot, mainitong gihangop ang delegasyon sa mga empleyado sa local government unit pinanguluhan ni Mayor Joseph Ranyola. Nasinati sa grupo ang tradisyonal nga pagkamaabi-abihon sa Hagna
pinaagi sa patunob ug sabwag nga mga seremonyas nga nagpakita sa rich culture heritage sa lungsod. Sa Hagna Cultural Center, si Mayor Joseph Ranyola uban ang mga department heads gikan sa LGU mapasigarbuhon nga mipresentar sa mga nahimo sa munisipyo ug sa nagpadayon nga mga development initiatives niini. Ilang gilatid usab ang umaabot ng mga plano nga gitumong sa pagpausbaw pa sa pagtubo sa lungsod. Ang Gawad Kalinga usa ka inilang non-profit organization nga nakatampo sa pagpalambo sa komunidad sa tibok Pilipinas, mipadayag usab sa ilang suporta sa pagpauswag sa lungsod sa Hagna. Ang ilang presensya o potensyal nga kolaborasyon nagsaad nga dugang nga nakatampo sa pagtubo ug pagpalambo sa munisipyo. Kini nga kolaborasyon nagpakita sa aktibo nga liderato ni Mayor Joseph Ranyola sa pakigtambayayong sa mga non-government organizations aron suportahan ang mga tumong sa kalambuan sa Hagna nga nagpakita sa lig-on nga pasalig sa padayon nga pagtubo ug kauswagan sa lungsod. Kini si Jester Monte de Ramos alang sa Weekend Review. Sa katapusan, atong i-congratulate ang mga nigawas nga mga mananaog sa gipahigayon nga Sinuog Istokada Photo Contest. Dihas ni aging simana, gihimo ang awarding ceremony uban kang Mayor Joseph Ranyola ug kang First Lady Rebecca Ranyola dinhi sa bag-ong municipal building aron sa paghatag sa mga award sa mga migawas nga mga mananaog sa gihimong Istokada Photo Contest. Sa mga mananaog, congratulations kaninyong tanan. Lakip na ang mga ning salmon. Hangtod sa sunod higayon mga kaigsuunan, kini si Bern Condor mapasalamaton sa kanunay ninyong pag-uban sa atong segment nga Weekend Review. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.